Sa laing bahin, Land Transportation, Franchising and Regulatory Board 7. Nitataw nga wa pay gipatuman nga usbaw sa pritihan alang sa mga public utility vehicles, taliwa sa pagtaas sa presyo sa mga produktong petrolyo. Muna nagbagulbol ron mga higala ang mga matawag nato mga kaigsunag kinini ang drivers, mga kagalaan, mga nagdrive o mga sakyanan, mga dipasayroan, kay nitaas na ang presyo sa gas. Ang plitiwa mo ni ilang problema unsa man pagkabawi na mo ni kalakiharon ato sa nihatagag pagtagad nubutaga sa atong pabanuban mahigalan ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Unya raba mga kagalaan, medyo delikado ni og unsay pamaagi sa Amerika ug sa Israel nga di ni malangan pa mahigalang gubat diha mga kagalaan sa Middle East. Kay once malangan ni ang pagan kitang mga civilians, kita nga mga konsumidor sa lana, kita mo'y mapagan mga higala, bisag layo ang atong nagkalain-laing kanasuran tungod kay duna kini domino effects mga suking tigpaminaw. Humans kamatayon ni Ayatollah Ali Khamenei, napuli may higala si Ayatollah Arafat, namatay sab. Waray 24 oras karon mga kigalaan, napuli kining anak mahigala Ayatollah Ali Khamenei mga kaigsunan o ginganlag Mustafa Khamenei, pero nasamda na sa kunuday matod pa sa report. Medyo kung mapuli ka pagka-leader sa Iran, mahigala delikado kag targeton ka. Sa latest update mga kaigalan, wa pa mo pakita kanilang leaders pagkakaroon kay matod pa samaran atol sa airstrike. Katarik pagtagad rubutagas tumuruban mahigalan ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Ang problema iniron kung doon na mga higalay di hinoon mo direkta mga higala, hidaot nga di po mga kigalaan yun matandog ang garbo, pero doon na mga higalay matod pa malagmit nga pagtabang sa China o sa Russia ngadto sa Iran sa lain nga mga pamaagi. Dili hinon direktang pamaagi pero lahi nga pamaagi. Tingali una may gala sa Russia indekin nga kami bitaw gila pod min sa Ukraine, sikreto sa mumitabang sa Ukraine. Karon may gala gira sa Iran, sekreto sa mutabang sa Iran. Nya kini pod mahigalang China, nagdanga po ni mahigalang conflict diri sa Taiwan. Ang US may gala mutabang sa diri sa Taiwan. So kini geopolitics ba? Kabantay mo mga politiko nagatubang sa mga dagko, mag-smile-smile mga kigalaan, unya pagan ang mga kapitan, pagan mga higala ang mga gagmay diri sa ubos. Mana makakita ka may gala si Donald Trump o si Vladimir Putin mag-atubang mahigala, magkapi-kapi lang. Sila mahigalang Xi Jinping, mura lang mahigalang mga amigo, pero sekreto ang suporta sa mga kontra nila nga mga nason. Lagi kalainan mahigala mo ning gitawag og geopolitics, pero managana pod mahigala ang Russia ug ang China nga mutabang gyud hidon gumikan kay ang UK og ingon man mahigala ang France nga mao mga higalay mga dagko kini magyong 5 mga kigalaan nga kanasuran may dagko nga mga permanent members sa UN Security Council. Ari pod naka-allies pod sila sa US. Una nga managana sad mga higala, no? Nakatarig pagtagad rubutagas to panuban usab dining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Kini maoy mga permanent members sa UN Security Council mo na sa mga dunay tingog diha. Mana si BBM mo ngadto mahigala sa UN kay labi sa mahigala nga makalingkod ta sa UN non-permanent member sa Security Council. Sa laktod niya pagkasulti ka nang nilabi ka aron mahimo kang flower lang dito. Kini plangkang pagka-istorya ha. Kanang mga non-permanent members sa UN Security Council kay 15 man akbok members, 5 anak mo'y permanent. Kanang na po mahigala dili na mga permanent members. Ulingkod na kag tag 2 years ito. Wa gyud na. Flower gyud na mga sukitig paminaw plangkang pagka-istorya. So padakon mahigalang BBM ang istorya nga ngadto sa UN, speech sa dito nakikita mahigala kay aron nga mulabi mahigala sa lingkuranan sa UN non-permanent member sa Security Council. Medyo dili kayo dakog impact. Lang pag-istorya manghigala. To apoy usalain nga tumong niya day para sa paghatag sa status sa women, mao gyapon dili kay na nakadakog impact. Ang dakog impact nga mutabang mahigalas BBM nga iyang tutukan gyud unta kini problema sa ato mga OFW sa Middle East.
Straight to the point. Ni ay problema ang dako mahigala ang atong ekonomiya mo ni tagpagtagad karon butagas to paduman usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa laing bahin ang atong paghatag pagtagad sab kay didto sa gawa sa nasod ang Iran ni warning og $200 nga kalibutanong presyo sa krudo matag baril. Samtang nagpadayon ang tensyon didto sa Middle East. Straight to Mo the ni point. mahigalay kalaki ron sa kuan. Kini ni ang Iran mga higala nga ilang-ilangan langan ni ilangan-langan. Nya ila mga higalang ang Strait of Hormuz, ila na mga higalang atangan din na, wa na mga higalang mga seafarers, mahadlok mahigala ang mga barko nga mangagi, ang mga barko nga maghakot ng mga lana, mahadlok mo agi dito. Gumikan ini mga sukitig paminaw, ha? Mumahal ang kalibutanon nga merkado sa ato mga higalang mga gasolina. Diha na ang problema mga sukitig paminaw. Tagantanig pagtagad